Kalaan, ato magtatampo si Bunel. Usahay ba makaingon kita nga musungog yun na itong panahon nga bisa nung saon na itong pagpaningkamot muli kay ka na to ang kaygayunan. Pero kini akong problema amo itong sungog baka ni sa kaygayunan umug na lang yun is kong asawa pero aron inyo yung masabta no aron masabta ninyo akong sugilanon by Idar nga sige mambibi sige mo paminaw og si Bikay ha aron masabtan yun ninyo ha inaniyon ako pagsugod ang tanan. Hai dong bro, kanta-kanta ta dong. Saktawa pa dari ako asawa. Ini isulupin masalah mo. Kapi. Abay pinaka kapig bata pa nga kaya kay paglaban inom diri. Sid Panyawan Coffee Mix dali. Ikaw ni ko kapin Panyawan ni. Kanta sa dawe. Dara, agi adam na napi mo kape. Kanta ta katong layong bukid. Kay murag gimingaw ko atong ta ha. Magkutaw ka tapi kasi ni. Og digali ko kasago supay ha. Supayan. Larga. Dito sa layong bukid, may payag kami nagamay. Kaming nagpuyo dito, si Daddy lang ug si Mami. Ang among trabaho, manguha lang og bagakay. Gamon og nigo, pabaylo ang humay. Among gitanong-tanom, saging og mga banana. Kami nagpuyo dito, ay pobre lagi kaayo. Ang among kalipay, awit lang sa mga siloy. O ginuyogan sa mga unggoy. Sa mata Domingo, bulugsong kamig musimba. Manampo sa Ginoo nga hatagan og auto o nya pagkahuman sa tsinggihan kami mamahaw ang dalan namong kamuting kahoy pabaylo ang mga balanghoy bukid na nganaw-kanaw sayo namong tungason aron dili hiabtan sa pagsalop sa adlaw mao kini matuod kinabuhing bukidnon tumang kakabos among giantos bisag timawa nagkogao Okay, salamat kayo. Thank you. Dong, nas pa rin mo. Ngita ni mo. May langita ni mo, oy. Di ba? Naadi ha? Porbida no? Duro, si bata duro kinan ako sa waro. Naman ko dos pretty men so kay tuyo tao na ni. Palaos lang kana diri lang. Mao gani. Pre, sige na soda, laos na lang. Laos na dito, pre, laos lang. Diri pre. Are, laos diri ay. On sa so kay tuyo ani. Milagro na suroy din sa bahay da. Pre! Saag man? Saan? Saag man ka? Saag mo taon? Wali ko ba saag? Wali ay? Was. Ako mo, doon na ka di kituyo ginako. Siyempre. Mari ba kung tagwatay tuyo? Kana day mo suroy di ka din nga wakay tuyo pero ni hapon di ka. Hindi mo masad kong pugnan, pre nga. Dili pa puliun. Kaya na yun ko ni mo papanyapon. Unsa ba papugong sa di ka? Unsa basta lamay sudan. Utan gani. Bisan unsa pa kagpugong din ha. Di ko ka papugong kay naabay pares nga matikaang isda. Pati muli yung ka. Di ka papugong. Emergency mong guto, pre. Haskang kanahan biya tao ni mo, pre. So tuyo ni mo ha? Ora ba misudan diri na? Kay bawo ra ba ka nga wa ko'y trabaho taon. Kana. Mo niya akong gian, pre. Ha? Unsa? Kana mo imo gian niya? Trabaho. Bida no? Buti may pasabot, may trabaho ka? Oo, pre. Og niya ako kapasudlon na ka sa akong gitrabahuan. Iyay, kana na margandahan kung bilitaan ni mo. So, buti may pasabot ng pasudlon ka trabaho? Oo, lagi. Kanala kung gano'n akong tabangan ta ka. Ay, sugot kay ikaw sa trabaho, ha? Tigim mo feeds, pre. Naku kayo ng kumpanya, ha? Depende na nila o kaasa kay asahin. Ya, ingon man nga, nakinanglan ko nung tao pa. Oo nga, kiaris na yun ka. Nakadawat man kong dili mayong balita, pre. Unsa balita? Wa ko na kay trabaho. Lagi, pre. Arang-arang masadang sweldo, pre. Sobra sa mo. Sige, sugot ko na. Tigim mo feed sa filmi ko. Sugot ko na. Okay, pre. Ugmam ko yun, ha?
Mujuti mo gugma, kuyog na lang tayo nagpaingon ako dito. Ay, kapla ka! Dawat lagi ka! Ako rin bahala. Mudiskarte ko ba sa mo manager? Okay, sige pre, ugma. Kung sa oras sa kwarto, mga alas 8. Mga alas 8 sod. Sige. Kinanglan nga wapay alas 8, na dito. Sige, mas mayo na. Agi ala ko din igi. Agi naman pre ha. Agi ako din pre. Wala Mo agi may yung kasamo. Agi ako. Wala problema. Ya. Ato na ko pre. Sige pre. Og salamat kayo. Oy, di ko naman pugngan pre. Wakoy kapugong ni mo panahon na pre. Okay trabaho. Ibaw ko pre, pero pugngi ko nga. Kuan ba? Ang inom ta kay ako rin mong bangka kung mag-inom ta. Ka na noon. Ikay bangka. Sige, pog nga ka. Tungod sa akong kalipay nga, gitabangan taon ko sa kong kumpare, makakita ako trabaho niya, gipainom yung taon ko, lipayon kay ko pagbalita na ko sa kong asawa. O niya, Paano si Paritime dong? o tuwa na day. Masa tayo kisgutan ninyo nga murag malipayon man kay mong duha. Sincere kay kinom ko gamay day ha. Pizza pa day malipay taon nga, tabangan ko Paritime yung kaso trabaho day. Ha? Lagi, trabaho. Nakatrabaho na Daisy ha? O lagi, iya ko tabangan yung kaso sa trabaho ang taon kay kuwan man ko no, nagkinahanglan man ko ng tao, kay kuwangan man. Mao na nga pasudlod ko niya nang hinahanglan na lagi tao-taon. Unsa man sa trabaho Tigbuhat sa feed sa pilmi ko. Feeds? Tigibo ko. Kadang pagkaon mas mga mananap ba? Sama sa manok, iro, baboy, dugpon, ugon sa panadiya, basta pagkaon sa mga mananap. May noon uy. Pero uy, basig na daghang mga babae dito ha. Basig adto ka dito maghinanggaw. Tingali malimot ka. Pausa na sa hinungdan nganong nataktak kasi mong trabaho dito. Tiya gina, bida hisgot mong tanang way lami oy. Wa ko ano oy, dugay na na. Nga naman, di ka gusto isgutan ang mga nangagi. Kung di unsa ko di mo pagtunto, ha? Lisa, fresh ka ko. Ay, sorry. Sa magkakapoy ni mo. Noon sa taon kay. Sige, gisgot ang mga paghitabo na sa una panahon. Ay, gisgot na. Ano, gion sa tamang kasapahinomdom di ay? Suma ikaw ba? Kisa na suma? Ha? Sige, balik lagi gisgot yan ang mga paghitabo. Noon sa mga tungod kay unsa man be. Ay ko pasok Giun sa mga pagpahinomdom be. Kinsa may suma ana, ha? Binas nimo. Giun sa lagi tika be. Ikaw ra may gayaw-yaw di ha. Ay ko pasok ang maayuhan naglagot. Saan lagi taon naman trabaho mo na ako. Pagpuyo! Priska. Pagpuyo! Aday, isuri eh. Kita nuro may taon ako tos. Hilom! Bida sa taon ani kalakiha hinoon unsa. Mo trabaho ko kay parduna tay income niya magidaan na. Hilom! Ay, hello. Ayo. Tituyo! Ma'am, maningil ko. Hilom! Dong, sorry kay Dong ha. Mao na bayad rin mo Dong. Aday, busulti na. Dali ko. Busulti na! Sir, hindi naman po sa... Hilom. Ulit dito! Batian niya sir ay. Batian niyo ay. Naunsa man niya ay. Huwag mo bayad. Musulti lang di kang bayad sir. Ma'am, hindi kayo managpaan mo dito. Pahitabi ay na ay. Hindi na ko ay. Naunsa mo? Naglagot ang bunil nay. Nano naman sad? Naundang na siya sa trabaho tungkol kinakinanggaw. Karon mo balik na sa trabaho. Oh, unya. Lipat ka anak, mabuhi na mo. Dili na mo magsigig pangayo na mo din eh. Nanay sa duy. Kaya nga no, dili tinuot. Dili manggut nay. Nataktak na siya sa trabaho sa una kay giuyab man niya ang cashier sa ilang tindahan. Nya nasakpan. Damay siya. Karon mo trabaho na sa siya kinsa man si uyabon anak niya. Ang iya na sa manager. Ay, pastilan, baya ni mo friska. Kung wala kay pagsalig sa imong bana, di, biyain na. Di manggut nay. Nakahimo na siya kausab so may posibilidad nga mohimo gyapon nakusab. So, di na lang yun, di ay pwede nga mag-usap ang tao. Na? Hinumdumi baya friska. Nga ang tao, makahimo na lang usa gumikan sa tao. Say, buti may pasapot nay. Nga basig nakasa ng bana ni mo, ha? Gumikan sa imong pagkulang. Kuwang. Ano gutang na kuwangan? Oh. Kuwangan pa siya nga halos kinaga jirjir untang way pahuway. Bisag musulat tong hubak, tira gihapon paita. Nya pagkuwang pa nanay. Hoy, Priska, paminaw ha. Tanan nga ang jirjir nalay makalipay god sa tao, ha? Mo imong paminaw. Tanawa sad kung asa kang dapitan na kuwang. Ha?
Dili kay magsalig ka na lang pagkagabi kada gabi. Kay ngano, ikaw, wasa di ay ka malipay. Oh, lipay sad. Oh, ano na diha? Basta na hindi na ko musugot kung trabaho pa ng kanahan. O kundi ka musugot, ikay manarbaho. Nya, asa man kuno ka, di ka man, dili man yung patrabaho ng imong bana, asa man kuno ka, may sige na lang mo, salig na mo. Naunsa ba ya ka, oy, tiguan na mo, oy. Ito, oy, gibundak mang gyud. Sige na lang, oy, adto na lang ko. Di lang kamkaon. Ayaw na lang. Nanglood ka, ha? Ray, unsa man na, nagpaksiw na makuglitson dire, nya, di apag adobo. Hala, oy, inita, pasad ilakaw di ay, oy. Unya na lang kung taod-taod mo ulit, nay. Pagkakalan sa ko diha, nay, be. Nadaan pa ko karaan na ng imong kansyon preska. Ang tumay. Kaon ako animod-mod. Bahala ko ako. Kaon, lakaw ako. Ibaw na siya ang lakaw ko. Bida. Bida ginimbihan na. Sarang oras ha. Late, tagiwan eh. Buhat pong pritimi. Asam limbihan na eh. Pag ganero tumabot, bahala ang lakaw ko. Piyaan ko nibay. Bida. Ako na yung kandaduhan. Wagit siya. Ni cellphone tingog. Ay bahala na ni. Di pa tutubago ni yung cellphone kitingog dito. Bahala na to. Basta bahala na. Kandaduhan ko ni. Kandaduhan ko ni bay. Kita ko ni Spritimi. Ang laim day. Ang musilingan. May katingog day. Bida. Abi na ko gamuha itong cellphone na. Bida. Pailailan ko Spritimi Miss Manager. Og makasuri ko trabaho. Okay kayo. Hila ko ni. Diyan na. Nalak na. Madali ko. Basig. Di mo mag-abot sa Spritimi taon. Taksi lang ko. Hala, yung ako ng mga requirements kanakan mo yung taon na ni nabili magsud. Bida, ahak na ni. Bida, asam to yawig sa kandarado. Asa ka? Lugaya sa di mo eh. Asa day ka? Nalimot ka sa kong gisulti ni mo. Di ba ningon ko ni mo nga mag-abot ng Miss Paritime. Ipaila-ila ko niya siya manager. Unsa man? Masudlog ko trabaho karon. Unsa ba koy? Amo dayon dili ka to yang giingon nga trabaho. Natural day unsa ba di ay. Jadi na akong gahuwat nimo. Ako lang giling nagdaduhang bay. Bahala ka oy. Be, bili sa kaniyot, be. Ang ako mga papers, to sa sud, ako mga requirements, nabilin sud. Bili dia. Ang yawi ba? Madin akong yawi di ay. Nagpalit ang magpagong kandado. Wow, uy. O saan na lang gigamit nimo? Kato na, dito sa Babos TV. Katundaan? Oo. Wa na to oy, nawag kang nang yawi ato. Unsa? Nangitaw sa taato oy, naunsa ka man. Pida, ako kong ikadaduhan ni pultahan, kaya nagtuo kong naan mong yawi. Wa in taon oy, hagbay ra in taon tong nawa. Wala, ibangkong na ni Ron. Ibangko nga naman. Usaw na ito pagsuran ng ikadaduhan mo na pultahan. Stang, manong gikandaduhan man sa nimo. Dugay sige ka ni abot, oy. Uya mo, lakaw ko, guay tao din eh. Biyaan ako nga, gilak na kong pultahan. Ay, aulong ka ba na diha? Giahak yan ni mo. Nakaw na lang dito oy, ako na lang kupaan na. Alakon, may noon ko ni mo. Ako mga papili, sasaban. Ha? Ako mag-requirements naman sud. Ha? Limtan mo na ako. Ay mo man ang sayop, gadanghag man ka. Ay, perbida ka rin si Pawa niya, be. Ato ni martilyohon. Why martilyo? Asa ni martilyon na to? Nasa sud, kuha ano to kung gadanghag ka. Pagkakindor to, ha? Purti lagot na taon di Paritime na ako taon kay purti niyang paabot purti sukua kay wa mi motumas akong sabot to ha di ko no ako interesado sa trabaho lagi mao nga wag gyud ko kasuot trabaho kunya akong hibaw-an taon naam day tao yawi tong kadado nga akong gikadado sultahan narasbag sa akong asawa wa lagi taon mutugaan kadangan bida di siya gusto kong makasuot kong trabaho pagka wag gyud utok to bayhan na taon. Usaon man ako ng akong asawa taon, gusto mang di ko makatrabaho. Kaya lagi, basig makauyab ko sa trabahoan mo. Sakto mo ko na yung rason. Saban, kung kamoy pasultihon, usay ako buhato na niyong bayan nabi. Palihog, tambagi ko ninyo, bunil. Hello, Ate Fred! Hello, Good morning ba? Good morning! Dog Pedro, good morning! Ate Chiche? Yes, Kuya Alan.
O sa tanang mga tao gamit na sa atuang kaping nga tapa nga kaya kang ipaglaban ang said Panyawan Coffee Mix daw ni the best na natong imnon ko na sa opisina kay kondisyon kay talam. Panyawan Coffee Mix nga lami kay imnon mao ni mo gigamit ri sa stasyon pod. Ate Pres, Okay, o gato sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og said Panyawan Herbal Capsule, said Panyawan Herbal Capsule with garlic, said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas ng sugar, ingon man kanang mga bukol-bukol nato sa itong kalawasan, imna nato ka na og said Panyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, wala ka mukaon sa imong pamahaw, inom daan ang usa ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule. Inigpadiuto ni mo, maugyapon, usa gyapon ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule, imong imnon, una ka mukaon sa imong paniuto. Maugyapon sa gabi, sa di pa ka mukaon sa imong parehapon, inom na po daan ang usa ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang nga na problema aning kidney o UTI, ayaw na mo kabalaka, di na mo angay mahadlok or mag-uol, tungod kay doon na makatambal, nga na makaayo na nga itong kidney o UTI. Kinibaw ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney ay Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas mas Kugon. o sa tanan po nato mga kaigsunan nga migamit sa to ang said Limit Oil. Thank you yung kain ninyong tanan. Number 1 gihapon sa market ang said Limit Oil. Salamat. Kanatungod kay tinuod nga mutabang nato. Tinuod nga epektibo. Muwag tang sa atong panuhot, pamaol, panikit sa kalawatsan, barikos means. Katul kuto sa kabataan o gili kay pagyuta sa dinggi kay grabe na kayong dinggi karon. Kung mga plasta sa to ang said Limit Oil pero sa buta ana rama palit sa butika, di ba din? Tinood na, sa butika rin kita makapalit. Pero naagi Facebook page ang Sid Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilalang tayo pang Panyawan Herbal niya. Pakita na tanan produkto dito sa Sid Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sid Element Oil, Celebrity Beauty Soap nga mga gigamiton ni Ate Bikay sa dili siya maligo. Oh. Si Bikay sige ginang pamati na to si Bikay. Thank you kayo, Bikay ha. Si Bex, thank you, Salamat Ate Bex. kayo. O sa atong Panyawan Coffee Mix nga mga giimno ni Ate JJ og ni Boss Mark. Salamat gigayon ninyo. Og sa iyang tanang pamilya. O ganang pamilya sa nga naas kabukiran, nya layo-layos butika, maglisod naglugsong kay wala gi kasakyan nga motor, pwede ra gyud mo mag-order sa Shopee mo nga mag-Shopee lang ta. Shopee na lang. Kay the best kayo. Ihatod pa sa inyo ha ang inyong order. Shopee. Di ba, Bam? Yes, kamusta ka mo? Ang ato ang mga unsingan ini, ang ato ang mga gamit, ang ato ang mga users. Said Celebrity ko, tikibiyori, so payo ka mo kalimot, ha? Karoon ba, sige, kuwan uman, ang kalibanat ang mga gagmay mga kabataan, kailangan sila maligo sa uwan, duwa-duwa, labing na ka ng kusog ay mga sandayong, kailangan sila magduwa-duwa, magligo-ligo, Mato pa, lumoy ka na atong buhok kung maligot na sa awan. Anya ang sabon? Said Celebrity Kotek Beauty Soap with glutathione and papaya extract. Alang usap kinini atong mga engnon tamurag dry ang inyong skin. Ado na siya natural moisturizer para dili ma-dry ang atong skin. Said Celebrity Kotek Beauty Soap. Kutis artista, kutis porcelana. Ini pa namin ni mo, younger looking ang atong mga panet. Said Celebrity Kotek Beauty Soap. Ano na ito mga apeng, doon murag blackheads or whiteheads. Ayaw ka mo kalimot, ha? Kay kani, yato ang gamiton aron magpabilin kitang gwapa. Ang mga laki mo gwapo. Ang mga bata mo samot kabatanon. Ang mga bayot Said Celebrity Kotek Beauty Soap. Mata na naman ta butika, ha? Mas maayo makita ni mga yang selyo. Sid Marketing. Thank you. Ate Bres. Okay, ang sender nato karong adlaw aguyat. Ako ang Ate Bres, si Dudong Bunel. Dilinis Bunel balingit kay wala naman yung problema sa Bunel. Sige blang suri-suri. Ligo-ligog mga isla. Nya may na sad kayron malangoy si Bunel balingit. Kay gito. Asa malangoy? Sa kanang wa naman si Ma'am Juicy. Naon Iniglago niya, dako kay lagubo, dako kay lagubo. Ito yung asawa? namatay mas Ma'am Juicy. Ate Bres. Puti? Oo. Mo ba? Pakatong gabot ato ila si Arnold Baleste ba? Oh, di ko si Arnold. Oo.
Nawa na taon, kondolis siya, atong kondolis sa usab. Mao na nga kani dilahi ni si Dudong Bonel. Kani si Dudong Bonel ati pres murag daghan mo siya mga record sa unang panahon. Mao na nga gipaundag trabaho siyang asawa. Karon wala na gitrabaho. Diha iya kumpare nga si Timmy, gi-offeran siya nga patrabahoon ang iyang asawa di sugot. Nga dugay kay lakaw yung asawa dito sila hang mama niya. Dugay ginabalik so gilakan ni Bonel ang ilang pultahan kay di man siya ako mo biya nga open ang pultahan. Gilak niya. Paglak niya ati pres, nabilin man niya ang mga requirements dito sud. Unya pagingon lang abot niya sa asawa, asa ka? Lakaw ko dai kay ang biyawi sayawi. Mamayawi. Nawano yawi ana. Allah! Di malasa. Siya, ato lang ni Martilyo na isa. Ako atin to sud ang Martilyo. Noon. Sa taon si. Nagalakan po sa Martilyo. Bida sa din Priska. Ayaw na Priska. Para na siya. Kung nakasama na yung bana, doon ay kausaban, di ba, Ate Pres? Mauna. Oo, naagyo kausaban. Ang kanan, doon na usab magaling panahon, di ba, Ate Pres? Maujo. Oo, sa una, nindot kaya itong pamati ka na buntag niya karon. Karon, di ba, na arthritis na ta. Arthritis na ta. Di, ang ato ang kalikupan, Ate Pres, lahi, naging kayo sa unang panahon. Basta bata pa ta, ukip pa dyan atong lawas. Gulyat, wag ito gibating nga unsaan, ano. Lahi po sa una ang kalibutan, Ate Pres, di ba? Wapa mabuslot man atong ozone layer sa una. So, ang tunikta sa kainit sa kadlaw, dili na yun makasuta. Kalibutan karon lahi naman, open naman, buslot pa itong ozone. Mao na nga grabing kainit atong batiyon, Ate Pres. Unya nga nawa man atopi. Ba, uy, tawag lagi nila king binding and rope insulation. Mo Kaya hila nga tagpat. atupan. Wa man lisod man. May hagdan, Ate Pres. May hagdan. May hagdan na. Di ay. May hagdan Ate Pres. Siya ba na Goliath? Ang pagutana niya, saan mo kuno niya ang asawa, di ba gusto makatrabaho siya? Saan mo niya? Ba? Di, ang yan, asawa di ko sa trabaho. Dili, lagi kay ang katong yagi ko no, ang cashier sa ilang gitrabahoan, uyab man siya. Uyab. Unya, sa may ilang panginabuhi. Wa siya siguro inangitag paningkamot taon nga makakaon o makapoy, no? Kapoy kana dai priska ayo inana dai tagaig ka kanang kagawasan mo bara. Another chance. Another chance. One more chance ka baton pang Victor Hood. Mao. Mo na nga ayo ikaw ba unsay basa na to diya ba? Lucas 14:26. Kinsa kadtong moari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan ug inahan, sa iyang asawa ug mga anak ug mga igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. Kani gospel ni kagahapon. Usa sa mga hubadaan ni Goliath kung gusulti pare ta nagmisa nga sa ato kuno mga lihok ug pagkinabuhi kinahanglan kuno nga connect with compassion. Ambot sabot ba nga imo jud si Padre Randy figurasyon ang imo jud pagkinabuhi nga imo jud nga gamito nang talo mo sa imong kasing-kasing. Imong paminahon pinaagi sa imong ikatulong dalunggan diin mao ang kasing-kasing. It is the third heart. Unya kining ingon ani karon ay ikaduhang utok ba unsa man? Utok dunggan. Dunggan naman sa ikaduhang utok. Ay utok unsa man siya? Utok ka gibaw. Uy gibaw bam. Biblia tong gisgotan ha. Babay mo lagi pero naman sa ikaduhang ayon yan tawis gisgotan na ikaduhang utok. Padayon ta ang iyang pang lihok-lihok wala siya kanabitong mga kanang termino sa karon ng kabaguan nga support lang ko. Wala say support sa iyang bana. Pananglitan na iyang bana og nakabuhat og ingon ta kahiwian gamay kanang na ang iyang tuliron pinaagi dili sa sige paninghag paningsingka. Pupong pabitong katuni kuani kanang Monsignor Kamumot Gulyat. Nangawat og manok. Di ako may usadong dadalang ni. So yan gigamit ang iyang kasing-kasing. Ay papoy dito sa liyo kay ko ato. Kaya ako ni kuan bitaw kanang kwarta nga nautan sa kwarta niya na gusto mo huwam iya ko nung sing-sing gihubo nga ipinda na niya dito kay wala ko kwarta ipinda nga to Matod pa bitaw sa wali ni kuan Padre Ubod. Padre siya na. Nangawat to ng kuan cellphone pabalik. Pagkaugma ni balik ngawat to kanang sa to laptop. Nabdan niya sa balik og madong na ampoy TV. Ugma ha. Ikaw ko ta Isa kay yang gibutang sa kasing-kasing nga pagpaubos. Pagkaugma sa Padre Ubod si Pong. Nokto ko lang. Ayo, magkuha na ko sa aircon. Ingon ko na sa, kung saan ang batasan sa kawatan, bay na, nanuktok na. Nanangit na. Balik ko ba nung di amit TV, dadapod niya yung lana. Balik ta, balik ta. Bunel, kanang naang ingay mga sawa nga, suportahan sad ka, batagi mo mga tinguha kaayuhan. Pananglitag doon na kay kahiwian nga, nahimo, inga nga,
tuliron, pinaagi. Namo ko sa gulitan ka ng labi na natong mga ginikanan, nga magbuyag ta sa atong mga anak, dilin ko kayo mo doon, ang imong tambak ko yagi na mugsingka. Ilumoy yung kuno na magsulti. Ayaw, anak dong. Ako bitaw guliat, daling mo pag-unsa. Kay haring manuyopay man akong boyfriend. Ha? Oo. Stata. Pa ya. Ay, pag-hisgutungan. Huwag akong hisgutungan. Haring manuyopay akong mga boyfriends. Kadaghan man. Akong gingnan man. Og mogamit ako sa kilo ron, og matunga. Sunod adaw 1/2. Sunod adaw 1/4. Sunod po dito. Ato madugay wala. O karon, wala don. Oh. Asa man yung stata sa yago day? Murag nawa naman sa gugma sa kuha sa akong boyfriend. Kintay manglito ko liat. Tata sa yago ba katong usa sa mga butan nga NPA sa una? Oh, kulibutan mo kalibutan. Ay, ko kuya ba? Kalakang pasultihan. Yan na yan guys, nabanan nyo no, yung episode karong adlaw diri sa kung ako ang pasultiho no. Ba't wala pa ko kapamati guys. Hey! Himuon ako ni reaction video guys no, while namati. O gura ko kabalokin sa pud ang cinder. Time check was brought to you by ACS. Bibi, sige mo paminaw. O si sumog baka. Randy Tayan, mga kumusta ka niyong tanan? O sa tanang mga kaigsunan mga kasama, ang agong kamo nga mogamit sa mga produkto sa Seed Marketing Incorporated, sama sa Seed Liniment Oil, Seed Panyawan Coffee Mix, Seed Celebrity Kojic Soap, Seed Celebrity Beauty Soap, o Cocoon Herbal Capsule. Kinigibotag duha sa radyo ni Ray Arellano. Kagalan, atong magtatampo si Bonel. Si Bonel, so klaro kayo guys no, si Bonel ang iyang pangalan unsa na pod gay suliran ani guys no nga nagpadala man ni sa iyang sulat. Sige mo mambibi, sige mo paminaw og si Bikay ha. Para masabtan gid ninyo ha. Inaniyon ako pagsugod ang tanan. Ay dong bro, kanta dong. Sa tawa pa dali ako asawa. Kapi. Ito na yung forward guys, diretso na ta sa drama. Auto. Copyright ani music. Oh, nas pa rin mo. Kita ni mo. Hindi may lagi dali mo oy. Adi ba? Nadia, porbida do. Dulu si bata do kita ako sa wado. Nah, ko sa TV so kito yo taon na ni. Wala ko sa lugar na diri lang. Oh, mao gani. Please sige na soda, laos na lang. Laos na dito, pre, laos lang. Diri pre. Are, laos diri ay. On sa so kito yo na. Milagro na suroy din sa bayda. Pre! Saan man? Saan? Saan man ka? Saan mo taon? Wala ka ba saan? Wala di ay? Ako mo, doon na ka di kituyo ginako. Oh, siyempre. Waray ba kung tagwatay tuyo? Kana di mo suroy di ka din nga wakay tuyo pero ni hapon di ka. Hindi mo masakong pukman, pre nga. Dili pa pulihon. Kaya din yun ko mo pa pa niya po. Ay na, sa papugong sa dikan, unsa basta lamay sudan, utan gani, bisan unsa pa kagpugong din ha. Di ko ka papugong kay naabay pares ka matikaang isda pati muli gyud ka. Di ka papugong. Emergency mong ko to, pre. Askang tanahan biya tao ni mo pre. So gito yun ni mo ha. Ora ba misudan diri na? Kay bawo ra ba ka nga wa ko'y trabaho taon. Kana, mo niya akong gianhe, pre. Ha? Unsa? Trabaho. Na gani ika-recommend nga trabaho guys ang iyang barkada. Na ani ug unsa pud gahang trabaho ano ang iyang i-recommend. Kana mo imo gian niya ko. Trabaho? Bida no? Buto ibasabot may trabaho ka. Oo, pre. Og niya ako kapasudlon daga sa akong kitrabahoan. Iyo.
Wow, o di ba guys, na siya i-recommend nga trabaho. So nakatabang rayod niya no ang iyang barkada. Nakaniadto, matud pa niya. Madurag ba niya pon sa ilaha. Ikan na margadahan kung Naging mga tao guys no nga di ko balibad og kaon. Pero normal ra ba na sa atong mga Pilipino no nga mangis. Respetar lang mo pan mo hagad. Una na sa imuhan no kung ibulo ka makasabot nga nagkalisod. Pasalamat na lang pero nagiubat nga kaon gyud. Siyempre gihagad. Check ko nag-record pa. Gihagad god respetar. Kung kamo guys, hagaran mo og kaon. Kung kaon ba pud mo or pasalamat na lang. Usahay mo ra bitag maiko guys, no labi na ka nang murag mapugos kag hagad. Kaya ra pud ano sa moinom ka. Anang hagaron ka ba og inom? Yatagayan ka, di ba? Banay mo tagay. Ya murag maiko ka, di ba mabalibad kay feel nimo murag ma-insulto sila mo. Dawato na lang. Kung naman ko uban no kanang gusto yun ka paimnon pero ang uban mo hagad pero respetar lang. ito ani mo subo di ba pasabot ang pasundon ka trabaho. Oh, lagi. Kano lang kung ano akong tabangan to. Ay sugot kay ikaw sa trabaho ha. Tigim mo ma-feeds, pre. Dako kayo ng kumpanya, ha. Depende na nila o sa Map heads. Okay na siya nga trabaho guys. Tighi mo og map no sa map heads. Gamit sa mga janitor no. Lukot-lukoton man na siya murag kan ba. Anyo to murag sa suga nga muron. asahin. Ya, ingon man nga kinahanglan kuno tao ba. Oo nga, kaya sa dayon ka. Nakadawat man ko dili mayong balita pre. Unsa balita? Wa ko kay trabaho. Pre, arang sa daw sweldo pre. Sobra sa mo. Sige, sugutuan na. Tingin mo page sa filmi ko. Sugutuan. Okay, pre. Sakto. Abi kog map heads. Hug feeds di. Ay. Hug feeds dili map heads. So mas okay na siya kung tagi mo kagkuan pagkaon sa baboy. Abi ko kumati mo map. Ang kuyog ha? Jutin mo ma, kuyog na lang tayo nagpaingon ako dito. Ay kabla ka, wag lagi ka. Ako ay bahala. Diskarte ko ba sa mga manager? Okay, sige pre, ugma. Kung sa kwarto ha, mga alas 8. Mga alas 8 susod. Sige. Ang nga nga wapay alas 8, nana dito. Sige, mas mayo na. Agi ala ko din iki. Agi naman pre ha. Agi ako din pre. Agi mo yung kasamo. Agi ako. Wala problema. Apo ko pre. Sige pre. O salamat kayo. Uy, di ko naman pupungan ba? Nagpapugong man. Murag na nibot pasabot guys. Babasin unang ngita goro nagtagay. Mayo lang kayo nga intro no. Kay syempre pasod magtrabaho di pasalamat dayon itretig inom unsa gaha. Uy, kapugong ni pa daw na pre. Okay trabaho. Di ba ako pre pero pugay ko nga. Kuan ba ang inom ta kay ako ray mong bangka inom ta. Kanano di kay bangka. Sige pug nga tika. So ayan nag-inom. Abi na ako papugong kay gusto magpalibre og tagay. Dili di ay guys, siya di ay no ang magpapugong kay mang libre og inom. Kita ba taon kay kuan man kuno nagkinahanglan man kuno tao kay kuwangan man mao na nga pasudlod ko niya nang lagi tao. Unsa man sa trabaho Tigbuhat sa feed sa filmi ko. Feed? Tigbo. Kadang pagkaon ba sa mga mananap ba? Sama sa manok, iro, baboy, dugpod, ug sa panadiya basta pagkaon sa mga mananap. May noon Pero basig na ito ka mga babae dito ha. Basig ato ka dito makinanggaw. Tingali malimot ka. Mausa na sa hinungdan nga nung nataktak kasi mong trabaho dito. Kaya di dahil sigot ang dadang kong ilam niyo ako. Ay natangtang din siya sa trabaho tungod sa babae. Na maura kong trabaho dili kay magbinoang lagi. Naawa na wala ano siya trabaho. May naganay kay gi-offeran siya guys mo sa iyang barkada. Nga nice pud kay nga trabaho no tighimo og feeds sa baboy. Unsa gani yung kumpanya? Pero giingon man to ni Goliath no nga pelme ko. What if kuan day siya
Daghan ba yung mga kumpanya sa baboy, di ba? Ang pagkaunan sa baboy. Ano ay, padugay na. Nga naman, di ka gusto nisgutan ang mga nangaki? Kung di unsa ko di mo pagtunto, ha? Wala na, di ana, masinog. Muna ni hinungdan guys, mag-away-away, no ni magtiayon kay hiskot sa mga nangagi. Imo na lang og Dili lagi maayong maghisgot sa mga nangagi, no nga nahuman na kay posibleng maoy hinungdan na siya sa away, no? Miss kay nahuman na, subli-sublion pa man. sa gumikan sa tao. Kaya buti mo ipasabot, Nay. Nga basig nagasa ng bana nimo, ha? Gumikan sa imong pagkulang. Kuwang. Ano gutong makuwangan? Oh. Kuwangan pa siya nga halos kada gabi jirjir untang way pahuway. Bisag musulat tong hubak, tira gihapon paita. Nya pagkuwang pa na, Nay. Hoy, Priska, paminaw ha. Kaya kay pangalan guys, Fresca. Pero nice siya, nice paminawan, Fresca. Murag fresh ka to na. Sounds like very fresh. Nice name. Anan nga ang jurjur na lay makalipay god sa tao, ha? Mo paminaw. Tanawa sa kung asa kang dapitan na kuwang. Ha? Dili kay magsalig ka na lang pagkagabi kada gabi. Kay ngano, ikaw, wasa di ay ka malipay. Oh, lipay sad. Oh. Basta na hindi na ko musugot kung trabaho ba ng kanahan. O kundi ka mo subot, ikay man at. Na more gidangat guys, maulag eh. Na phobia na ang asawa, no? Kay basing og mga bit na pud ang bana. Di na siyang musugot nga manarbaho. Yan saon man aron. So siya ang mangita og trabaho. Siya karon ang magsilbing haligi ng tihatahanan. Gwapo guro ni kayang bana guys, kay hadlok man siya nung nga manarbaho basin makakita na puglain mga bit. Naging mga asawa guys no nga insecure yung guys sa ilang bana. Labi na kung hitsuraan. Halos dili na lang pag-auson og balay kay hadlok makitaglain. So na sense na kuno nga murag may pagkasilo sa ang iyahang asawa. Baho, nya, asa man kuno ka, di ka man, dili man yung patrabaho ng imong bana, asa man kuno ka, may sige na lang mo, salig na mo. Taon sa tayo ko, tiguan na mo, Ito, gibundak mong gyud. Sige na lang, ato na lang ko. Di lang kamkaon. Ayaw na lang. Luod ka, ha? Ray, unsa man na nagpaksiw na maguglitson diri niya, di apag adobo. Hala, inita, pasad ilakaw di ayot. Paluod-luod niya pagawan. Kaon man di ay kaysa nakapag litson paksiw giinit. Lamig kayo guys. Dugay na pila nakakatuigan guys no, nakatilaw ko ana since patong nagtrabaho ko karinderya year 2004. Katilaw ko lechon paksiw. Unya na lang taon-taon mo ulit, Nay. Alam sa ko diha, Nay, be. Daan pa ko karaan na nang imong cancel Priska. What? O kung naan mong yawi. Wa intaw noy, hagbay intaw tong nawa. Wala ibangkong na ni ron. Ibangkong nga naman. Usaw na ito magsura ng kanaduhan mo na kumultahan. Tang, anong gikandaduhan man sa dani mo? Huwag kasi ikan niya butoy. Uya mo, lakaw ko gway tao din eh. Biyahan ako nga gilag na kumultahan. Ay, aulong ka ba na diha? Iyahap yan ni mo. Nakaw na lang dito, ako na lang ko ba na? Alakon may noon ko ni mo. Ako mapapili sa asaban. Ha? Ako mag-record mi sa Amazon. Ha? Nalimtan mo na. Kung i-forward guys, aron dali mahuman kay. Pero kini manggod nga drama, kinahanglan magud paminaw na ko siya no, antod nga mahuman. Kay na bay usay magbalik-balik. Okay ra ng mga drama series naton. Kay di magina magbalik-balik. Go, be. Ay mo man ang sayok, badang hag mo ka. Ay, perbida ka rin si Bawa niya, be. Ato ni martilyo kon. Why martelyo? Asa man ni martilyo na to? Nasa suot, kuha ano to, kuha ka. Magkakindor to, ha? Taon di berarti may ako taon kay liberty niya paabot porque sukuha kay wa mi mo mas akong sabot ba di ko no ko interesado sa trabaho lagi mao nga wag yung kasuot trabaho kanya akong ibuan taon naam day yawi tong kadado nga akong gikadado sultahan naras bag sa akong asawa
Wala lang ito ang matugaan kanahan, bida. Di siya gusto makasuot kong trabaho. Wag yung utok to bayhan na taon. Usaon man ako niyang ako asawa taon. Gusto mang di ko makatrabaho. Kaya lagi, basig makauyab ko nung trabaho mo. Sakto mo ko na yung rason. Saban, kung kamoy pasultiyon. So, problema gyud siya, guys. Kung dili man gani siya gusto papatrabahon siyang asawa, angay, ang iyang asawa mo ay manarbaho para sa ila. Sobra ka silosa, guys. Miss kayo mo na itong adlawan no, nga makatrabaho na siya, pero unsaon wala manggihatag ang yabi kay matud pa na kandaduhan. Pero ang tinuod naraman sa iyang bag. Ay. So kung kamo guys ang lalaki on sa may buhaton ninyo sa inyong asawa inyo bang biyaan, hadlok, makauyab o glain,